Mulungpam na ba? Mahaw guys, mahaw. Patod ka te? Hatod ko nimo. Sakay ko or hatod ko nimo? Mahaw tanin niyo guys. Opo. Tumagyo ko. Alang pare. Awas sa tabang ko di ay. Ay ma. Video time na. Ha? Video. Or live. Wala tayo. Ano kung saan? Wala tayo. Udaan mo guys, kuam. Sagbot. Sagbot. Pinangkong. Silawin. Sino ka sagbot? Ano pa yung sinugbang isda? Oh, batay. Samlak ng gulo naman. Samlak. Magkita ka itong... Init ba? Nasaan tayo lock? Wala bukali na. Ito ko pa no. Wala siya bukali. Tali na? Ha? Tali? Ito tali na? Ano ba? Masuko na pukuyog. Sa tao pagilutas ba? Kanon guys. Ano doon guys? Kadkan guys. Se! Bublok mo na sagbot. Bublok ko ba? Gambar mo pa. Bakit na? Guys. Ini